Kapin 40 kabalay sa Don Marcelino sa Davao Occidental na danyo sa baha. Easterlies padayong makaapekto sa Mindanao. Ani ang report ni Argil Relator. Dili na gayud mapuslan ang 13 ka mga balay samtang partially damaged ang laing 33 sab gikan sa mga barangay sa Baluntaya ug Talagoton sa Don Marcelino, Davao Occidental tungod sa kusog nga bulog sa tubig gikan sa bukid. Resulta sa walay puas nga pag-ulan sukad Domingo sa gabii. Gawas sa mga nadanyos nga balay, nadanyos sab kining footbridge nga agianan sa mga trabahante pasulod sa usa ka banana plantation. Makita ang mga dagkong troso ug ubang debris nga gianod sa baha. Gani, gisulod sab og tubig ang mga classroom sa eskwelahan. Gilayong nagpahigayon og clearing operation ingon man damage assessment ang MDRMO ug PDRMO Davao Occidental. Actually, karon na po maayo ang panahon kasi gawas ng init. Naghapon kasi medyo kilong-kilong din yung kasog ang pagulan. Ang mga affected nga mga residents sir, asa sila karon nagtiner? Nasa barangay hall. Maayo na lang kay walay natala nga naangin sa pagbaha. Gilayon sab nga nang apod-apod og relief goods ang LGU gikan sa DSWD ngadto sa mga apektadong residente. Sa Kiblawan, Davao del Sur, na-repair og nagiana sa mga sakyanan ang Detour Tanwalang Bridge nga mao'y nagunang tulay nga ginaagian pasulod sa maong lungsod. Kinihuman ang tulo ka semana, dihang giguba sa dakong baha ang tulay. Matud sa Pag-asa, easterlies ug localized thunderstorms gihapon ang makaapekto sa panahon sa dakong bahin sa Mindanao. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.